Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Maayong adlaw kaninyong tanan. Sa ngalan sa Cebu Archdiocesan Commission on the Laity, ako nagadapit kaninyo sa pag-uban kanamo sa mosunod nga 33 ka mga adlaw aron atong pamalandungan ang kinabuhi ug ang pagtulunan sa kinabuhi ni Senior San Jose isip pangandam sa atong paghimo sa atong pagtugyan kaniya sa iya unyang adlaw sa iyang piyesta sa Mayo 1 dungan sa pagtugyan sa tibuok nasod nga Pilipinhon ngadto sa pangaman ni Senior San Jose samtang pagahimuon sa atong mga obispo, kaobispuhan sa CBCP dinhi sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue ang Consecration of the Philippine Nation to St. Joseph. Gano naghimo man ta niining consecration nga devotion tungod kay karong tuiga atong nasayran gideklarar sa atong pinalangga nga Santo Papa Pope Francis ang gitawag nato og tuig ni Senior San Jose. Nagsugod ni atong Disyembre 8 sa milabay nga tuig ug motapos kini nining umaabot nga Disyembre 8. Gihimo kini atol sa paghandom sa ika-150 ka kasumaran sa pagdeklarar ni Senior San Jose nga patron ug tigpanalipod sa tibuok simbahan. Gihimo siyang patron ug tigpanalipod sa simbahan ni Pope Pius IX niadtong tuig 1870 sa dihang dunay krisis nga niabot sa kinabuhi sa simbahan ug sa kalibutan. Kita tungod sa pandemya ug wala tay laing hibaw-an nga madangpan kay kaniya nga giila nga maoy eksperto sa crisis management ug eksperto sa emergency situation management ug kini mao si Senior San Jose. Timan-an nato nga si Senior San Jose nakaagi og crisis sa dihang nakalitan siya ngano nga nasayran niya nga nagmabdos ang mahal nga birhen nga iyang asawa nga dili iya ang bata sa sabakan. Nagkrisis siya dili tungod kay nagduda siya nga si Maria nagbudhi kaniya, kundi nasayran niya sa iyang pamalandong isip balaan nga tao nga ang balaang kasulatan na nagna na nga usa ka birhen magmabdos sa Mesiyas. Ug nakita kini ni Senior San Jose nga ang kining mong birhen mao si Maria. Ang krisis iyang kinabuhi iyang niabot sa diyang nakita niya unsa ang gibugaton sa responsibilidad niya isip bana ni Maria ug ama-ama sa umaabot nga mananubos nga iyang pagapasanon sa iyang bukton. Niagi pod siya og emergency sa diyang taliwala sa tungang gabi gipukaw siya siyang paghikatulog haron mulaya siya kuyog ang bag-ong nahimugso nga manunubos ug ang inahan nga mao si Maria aron iyang dad-on dito sa Ehipto tungod kay si Herodes buot mopatay sa bata. Ni natong panahon nga nagkaguliyang ug wa ta kaybaw sa kapaniguruan nato sa atong kaugmaon mudangopta ni Senior San Jose nining consecration prayer aron iya tang panalipdan sa iyang kaugalingong kupo aron dili kita maduhig ngadto sa dautan. Muna nga, sa musunod nga 33 ka mga adlaw, uban ka namo sa paghimo nining inadlaw-adlaw nga pamalandong, isip pangandam sa paghimo niya ng consecration sa adlaw sa piyesta niya sa Mayo 1. Unsa man ang consecration? Ang pulong nagkahulugan sa pagbalaan. Sa ato pa, ang pagbalaan sa itong kinabuhi na hitabo nga sa dihang kita gibunyagan. Gihinluan sa duhig sa sala nga panulundon pinaagi sa makaluluwas ng mga buhat ni Kristo. Apan tungod kay kita tao o kita dalira nga mailad sa mga tentasyon o pagsulay sa dautan, nahimutang nagmabugnawon, nahimutang naputos pagbalik sa bisyo o sa unsang mga sala, nalimot ta sa atong mga panaad ngadto sa Dios ug tungod niini kinahanglan nato ibaghuon, i-renew ang atong baptismal commitment ug mao kini ang rason nganong dunay consecration haron kita mahimong pusab nga mga bag-ong binuhat diya ni Kristo laing ni Kristo dinhi sa kalibutan ug ang atong gipili nga giya mo si Senior San Jose
Kay si Senior San Jose, isip ama-ama ni Jesus, is also our spiritual father and a master of formation. Kay bisan ang ikaduhang persona sa Santa Trinidad went under the formation guidance of Saint Joseph. Muna nga, ayaw ninyo kawanga, kining kahigayunan, nga sud sa 33 kaadlaw, balik saysayo na to pagtanaw ang 33 kaadlaw sa kinabuhi ni Kristo uban ni Senior San Jose. Sa panghinaot, nga nining ika-33 kaadlaw, kita mabago pag-usab sa atong panaad sa bunyag. Maandam kita pag sa ulog, nining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, isip mga bagong ninalang diha sa grasya ni Kristo, ubos sa landong sa pangama ug kupo ni Senior San Jose, ama-ama ni Jesus ug bana ni Maria. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of the mystic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Have mercy on us. He has made him Lord of his household and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose Blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercession in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.